Sa Genesis chapter 1 verse 27. O gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki o babae, iyang gibuhat sila. Sa English, so God created man in His own image. In the image of God, He created him. Male and female, He created them. Sa verse 28, o gipanalingan sila sa Dios, og miingon ang Dios kanila, sumanay og dumaghan kamo, og punon ninyo ang yuta, og magagahom ang yuta, og makagagahom kamo niini, og magbaton kamo sa pagbulutan sa ibabaw sa mga isda sa dagat, ug sa mga langgam sa kalangitan, ug ibabaw sa tanan na binuhat nga buhi nga nagalihok sa ibabaw sa yuta. Sa English, God blessed them and said to them, be fruitful and increase in number, fill the earth and subdue it, roll over the fish of the sea and the birds of the air and over the every living creature that moves on the ground. Verse 29. Og miingon ang Dios, tanawa, gihatagan ko kamo sa tanan nga balili nga nagahatag og binhi, nga ana sa ibabaw sa naong sa tibuok nga yuta, ug sa tanan nga kahoy nga may bunga, sa kahoy nga nagahatag og binhi, aron alang kaninyo kini mahimong kalanon. Sa English, then God said, I give you every seed bearing plant on the face of the whole earth, and every tree that has fruit with seed in it. They will be yours for food. Verse 30, Genesis chapter 1 verse 30. Og sa tanang mananap sa yuta, og sa tanang langgam sa kalangitan, og sa tanang